Pagbasa gikan sa kaalam ni Solomon. Ang tanang butang ilalom sa imong pag-atiman, Ginoo, ug walay laing Dios nga imong kasanghiran sa imong mga hukom. Ang imong kusog mao ang tinubdan sa hustisya. Makapakita ka og kaluoy sa matag usa kay ikaw Ginoo man sa tanan. Nagpakita ka sa imong kusog sa diha nga ang mga tawo nagduha-duha sa kahingpit sa imong gahom, ug gisilutan mo si bisan kinsa nga nahibalo sa imong gahom apan nangahas sa pagbaliwala niini. Bisan aduna kay hingpit nga gahom, ikaw usa ka maluluy-on nga maghuhukom. Makabuhat ka unta bisan unsa batok kanamo sa bisan unsang panahon nga gusto nimo, apan gimanduan mo hinuon kami sa dakong pagpailog. Pinaagi sa mga butang nga imong nabuhat, gitudloan nimo ang imong katawhan nga ang usa ka tawo nga matarong kinahanglan usab nga maluluy-on. Gihatagan mo ang imong katawhan og dakong paglaom, pinaagi sa pagtugot kanila sa paghinulsol sa ilang mga sala. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Mga igsoon, sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa espiritu kay dili kita mahibalo unsaon pag-ampo. Ang espiritu mismo mao ang mga liyupo sa Dios alang kanato uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay sa pulong. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tawo, nasayod unsay gihuna-huna sa espiritu. Kay ang espiritu, mga liyupo sa Dios alang sa iyang katawhan, sumala sa iyang kabubuton. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Misugilon si Jesus kanilaglaing sambingay. Ang paghari sa Dios nahisama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa niya na kagabii, samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway ang miadto og misabod og liso sa mga sagbot sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya ug miingon, "Sir, maayo man unta ang binhi nga imong gipugas, apan diin man gikan ang mga sagbot." Siya mitubag, "Usa ka kaaway ang naghimo niini." Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang mangadto kami ug pangibto namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw, kay sa inyo unyang pag-ibot sa mga sagbot, basig maapil og kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani, kay ingnon ko raunya ang mga tig-ani, ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini ug ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo ug hipusa didto sa akong kamalig." Unya misugilon si Jesus kanilaglaing sambingay. Ang paghari sa Dios sama sa liso sa mustasa nga gikuha sa usa ka tawo ug gipugas didto sa iyang uma. Mao kini ang kinagamyan sa tanang liso, apan sa pagtubo na niini, nahimo kini nga labing dako sa tanang tanom. Nahimo kining kahoy ug nanugdon ang mga langgam niini ug nagsalag sa iyang mga sanga. Si Jesus misugilo na usab kanila og laing sambingay. Ang paghari sa Dios sama niini. Gikuha sa usa ka babayi ang igpapatubo sa pan ug gisagol sa baligtulo ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa. Si Jesus migamit og mga sambingay aron pagsugilo niining mga butanga ngadto sa mga tawo. Wala siya gisulti kanila bisag unsa nga dili pinaagig sambingay. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon sa propeta, "Mogamit akog mga sambingay sa akong pagpakigsulti kanila. Suginlan ko silag mga butang nga wala pahibaloi sukad mabuhat ang kalibutan." Unya mibiya si Jesus sa mga tawo og misulod sa balay.
ang iyang mga tinun-an minduol kaniya ug miingon, pasabta kami sa kahulugan sa sambingay mahitungod sa mga sagbot sa uma. Si Jesus mitubag, ang nagpugas sa maayong binhi mao ang anak sa tawo. Ang uma mao ang kalibutan ug ang maayong binhi mao ang mga tawo nga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot mao ang mga tawo nga sakop sa yawa ug ang kaaway nga nagsabod sa mga sagbot mao ang yawa. Ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan ug ang tig-ani mao ang mga anghel. Sama nga ang mga sagbot hipuson ug sunugon, mao usab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ipadala unya sa anak sa tawo ang iyang mga anghel. Hipuson nila gikan sa iyang gingharian ang tanan nga maoy nakaangin sa mga tawo sa pagpakasala. Lakip ang tanan nga nagbuhat og dautan. Itambog sila ngadto sa kalayo nga nagdilaab, diin maghilak sila o magkagot sa ilang ngipon. Unya ang katawhan sa Dios mudanag sama sa adlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. Busa kung may dalunggan kamo, pamati.